Soft, moderate, or hard, sir? Hard lang. Okay, sir. Aray! Suba! Taas ka kuko? Yung mang itusok ang kuko mo sa kupalit? Sorry, sir. Uwa ko kapang nail cutter, sir. Hindi siya ako masayos tabi. Oh. Dasa na unsa man ka. Nahibaw ka ba nga pila naka-customer ang nireklamo nimo? Wa ka na may proper hygiene. Ma'am, sorry. Unya. Una, naay niingon nga baho kuno ka. Aon sa man maligo ka? Ma'am, Kay kung permi na lang nga ingon ana, unya mabati og apil ang massage spa tungod lang nimo. Mas maayo pag muundang na lang ka dinhi. ma'am. Nakatawag na Rice Dodong? Oo, ganyan na natog. Pagluto na ito. Saan siya? Sige naman na siyang cellphone. Wala kay ka makaluto nga. Dali na ram ka rin natug ang bata. Di siya kong duwa dinin, sa mga. Ayaw sa mukha ko, dapugdon ito ka diya ron. Jason! Ikaw, pahawa ka diya, di. Kasi karant ka diya. Oo, magluto na ko. Kana, narombay na. Ay ko pasapot ha, kay mabunog na sa niya taga. Ha? Kanang bana nimo no? Lami gid kinang kulatahon. Hilas kayo. Nagmahaybit ako na uy. Yan ang minyo ko sa'yo. Hibawaan pa lang ang ingon ini ang dagan sa kong kinabuhi. May pagwa. Maog yun. Kung unsa ka ka-artist sa una, kahikutada sa mong kaugalingon, karon ambot na lang. Murag dili naman ikaw ang dasa nga ako na ilan sa una, uy. Nay, ako ginaluoy ni mo. Wala kay atiman sa mong kaugalingon. Grabe akong pag-antuson sa kong bana, day uy. Biyaan pa na ni mo? Siya mo kayo hatag og stress ni mo ron? Day, Bitaw, tinuod man. Samtang ikaw, nagbagood sa sigig trabaho, siya mo raragwa. Naabi daw siya trabaho, pero pila naman yung ihatag ni mo. Kuwang man kayo. Ako nagduda magyud kung mamabayi na ba? dili na niya mabuhat na ako, day. Makaingon lang ka, kaya wa pa man gid mo masakti. Dayan, oh, si Dayan. Naikisan ka picture. Ano sa man ni? Oh, si Jason ni? Oh, naay angkas? Day, di ka ni nga picture. Oh, see? Dili ka magtuon ako. Nakita na nako sa usa ka page sa mamitikay og mga riders. Akong gisente mo kay familiar man ako ang motor. Ingon man ang helmet sa imong bana. Unya karon, moingon gyapon ka nga dili siya makabuhat imong ana. Dayan, Samtang ikaw dili na gali makatiman sa imong kaugalingon. Imong bana way lain na ibawaan kundi palami as kinabuhi. Day, Sudya igid na inikabot ha. Iniguman buwag gina. Dayan. Ay ko, bigla ha. Kapoy be ko, kita ko sa trabaho. Wala ko ilabot ng gikapoy ka. Itotal, wa man gyapon may makapahimo sa imong sweldo. Kung buti na ako naon, kanang imong entregar na ako sa imong sweldo. Kuwa nga kaayo na bisag para sa imong kaugalingon man lang. Nabuang na ka? Pasangin lang ko niwa ng butang ha. Di man tinuod. Kani? Ha? Oh, Mudilig hapon ka bisag na ni ebidensya? oh. Okay, sa last picture. Di ba imo ni motor? As ang helmet? O dili mo madinay kay hastang plate number, perting klaro ha? Oh, Mong dili na ko! Sa pila ka tuig sa itong kabinyoon, wa ko'y nakitang kausaban, Jason! Di tapoy na kaayo ko! oh sige, magbuwag ta. Iwa na sa good kalipay ni mo. Nagtukang doon na pa yung punit ni mo, ha? Wala, uy. O, ito nga gilisan ti ka, kay wa na kaya timan sa imong kagalingon. Ha? Ansa? Ha? Hayop ka! Diba? Lingon ko ni tuod kay wa kay ayo nga pagkalalaki! Ay, naipasangil ako, uy. Ingay noon, nga lusyang nagyug ka. Ah! Hilasan niya, no?
O sige lang. May gabar maging ang tanan ba? Dili pa na niya ma-feel karon pero pohon. Tanaong tag makabarog ba na siya siyang kaugalingon. Dayan. Basta kay paningkamot lang giday. Naay Ginoo. Og hibaw siya sa imong mga pagsakripisyo. Salamat ay. Onya, kumusta naman ka? Ni lumalaban gyapon sa life. So, mag-assume na ba ko nga maong ni Academy ron kay manghuam sa kagwarta na ako? Unta, day. Na-short na sa kurong sweldo ka, good. Okay ra. Ilisan naman na niya, tika. Unsa ka kun mangita kag sugar daddy day? Unsa? Grabe sa ba, uy. Dili ko anang uy, makonsensya ko. Nga naman konsensya man ka. Baka ng mga tawhana, willing man ginang muhatag ng mustanan. Dili lagi. Day, huna-huna ha. Pila na katuig na narbaho ka. Unya, gipatay-patay pa mo imong lawas, pero hangtod ron, sige lang gihapon kaka-short. Day. Sa panahon karon, utok may gamiton. Time para, good. Ayaw kong inga nga ingon ana imong... Sa tinuod lang, oo. Huwag ako magmahay. Kay, wag to uman sa lang akong kwarta. Dili na kinahanglan nga manarbaho kung maayo aron ko makakwarta. Day, dili man maayo. Unsaon man sa lagi ng maayo imong trabaho, unya premis ang kuwang imong kita. Wati ka pugsa ha. Pero basin og open lang kasi ingon ani nga butang ba. Anyway, kasagaran ng mga tawhana, no strings attached man sada sila. Plain lawas nung kalipay lang ilang gusto diha nimo. Dayan. So, ikaw day si Desa? Wag day masayop si Dayan sa pag-describe ni mo. Kay gwapa og nindot pagkat gihapon kay ka. Bisag doon na ka na inak. First time ni mo, no? Nakulbaan ka? Oo. Oh, sorry. Sige lang. Gentleman ra ko. So, dili ka angay makulbaan na ako. Sir. Anya, unsa na? Kumusta naman mo Sir Carlos? Okay naman, Day. Nya? Unsa may buot ipasabot anong naong nga? Ha? Nga di ay? Mura man ko kag dili okay good. Ay, kuan mang good. Kapila naman good siya masaad nga pagkita mi, pero sige lang sorry. Kinaado sa lila ko siyang asawa. Pero magpadadalan man kagyapon siya nimo. Oh, oo. Pero may manggid na. Anya? Sabi problema ana? Maglagot na ko magunahon na. Kamusaad siya niya, dili niya tumanon. Kadiyot sagod. Ngayon iyon anak mo ni mong reaksyon. Ayaw kong ingna nga. Hoy! Naanak ka na feel ni Sir Carlos? Day, dili man kalikayan, uy. Kaya bisan tuod idara na siya, pero gwapo baya siya, ha? Unya, nindot manangit. Unya, ikutado pagit siyang kaugalingon. Ay, natural kay dato man. So, love na kita giday ni mo siya. Hambot, uy. Nibaw man at ako nga dili angay, pero saan man ako? Alam mo, gini ako na-feel. Desa. Maayo kay nakikita pa ka na ako. Abi na ako gikalimtan mo lang kiko nimo. Sorry. Nabisi lagi ko. Ngano ka man, ha? Karba ganita, nagkakitag pabalik. Kanya magsapot-sapot ka. Sorry na good. Gibingaw na ba ikikuni mo? Yun na, Ngano ang gisapot-saputan makuni mo, ha? Ay, kung ingnag, Kung maingon ko nimo ko. Naanak ko yung na-feel nimo. Oh, Nga naman di ay. Desa.
Nahibaw kang minyo ko. Hibaw ko. Ang dilingan ako ganahan nga imo kong pakyason sa mga saad. Oh, Tessa. Carlos, mahal na ka. Huwag masakitan ko kung laki mga saad nga dili ni mo tumanon. Sorry, Tessa. Sorry. Carlos! heart is cold and I don't know the reason why. But when I met you, I began to see. Nahibaw ko sayop nga mahigog na ka sa tao nga dakong ninyo. Pero lisod man di ay kung pugna nimo kung unsa may imong na-feel. Kay the more nga pugna nimo, the more nga mas bation nimo ang dili angay bation. Hangtod karon, wa ko mahibaw kung unsa gi score namo ni Carlos. Pero gusto ko makuna-huna nga doon nagdi something namo. O dili kay pure pangwarta lang. Dinhin na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Kaagi ni Desa nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayo awit nga rikalahan, Forbidden Love. It's a forbidden